kani siya is na lang pong renovate kani. So na ako'y duha ka kwarto. Hello mga kaigsuunan. Yaks! Kita mo ato. So, epekto. Mo to'y pinakuro. So, welcome to Sarah's Mansion. Okay. Here, ito dire. So, mo ni ang mansion. Kaning siya nga mansiones is by ni siya sa kumaguwang. Dera ko By ni siya sa kumaguwang. Si Manny Noel. So, si Manny Noel na may mansion dito sa dapit sa Karsada. So, naanak ko ipapuyo sa ilang bahay. So, kani siya is na lang pong renovate kani. So, na ako'y duha ka kwarto. Kinahapsayan. Dito gubot. Hapsay. Walay nang gibitay. Wala tanan. Kisilhigan na kada adlaw ni Ara. Ha? So, kani siya, and then kani, sponsored by Mama Proni. Kani mga cortina. Gikan pa ko na sa London. Dara ko gikan pa ko na sa London. Kani siya, naguba. Flat screen TV ni. So, tungod sa kanipis sa among TV, di nyo makita nga naday TV diha. Like, nagsalida na sa karon ang salida sa TV na makaron buwak. Nga nakatupan. Pero actually ang tinuod naguba mong TV kay kanang laging mga iring kanang di man pud manghiha ang iring og CR. Ganahan sila manghihi og flat screen. So mo to nga naguba. So kani siya is ayugonon pa or basi na ay mo sponsor din ha og TV. And kani siya kaning mga accessories kani siya sponsored by Ate Annabelle Shadow. Pasinti na pa kay mga sobra-sobra diya. So kani mga plants siya, plantita ko. So gusto bang mo tan-aw sa mo ang kusinang kinahapsayan? Walay hugason? Wala hininluan tanang kaldero? Nabalaka ang nag-video. Kaya maingon mag-video na ako ni hugason, watch hugason. Tinahinluan ang kusina. Practical! Alangan magmanghinlo taani. Kaning video ha. Wa may expect ang nag-video ka, videographer ani. So, let's go. Kasi gaon sa na to, ang touchscreen ha nga suga. So, sige lagi. Welcome to kitchen. Tera ko ar. Welcome to kitchen tour. Hapsay. Noodles. Dali. Ano ka din ay? Walay hugason. Oh my God. Dirita. So, karon mo niya ang kusina na mo. Mo niya ang kusina. So, kani siya ang lamisa. Kung imo kaning tuslo ko nga na, plup, mutulid, zukrag, idza. Okay. So, kani din batita. Mo niya ang kusina na mo. Ang gawas. Washing machine, isa, duha, tulo ka buok among take note. Tulo ka buok among washing machine. 1, 2, 3. Tulo. So, kato siya kana is anha na ho gitaguan ang mga gold. So, ayo magsaba nga nakoy gold din ha. So, karon nagsinsuron. Gipasinsuro na mo ang tanang kahoy kay akong i-renovate sa bahay na mo kay ipulan ako mansion. Gusto ko bahay kubo. Like, anak ko. So, kani siya, dali.
na ako'y makita ninyo underground nga hinloan nga underground. Why lawa di ka kakitag lawa di ka kakitag lawa o di ka kakitag abog, puro hinlo hipos kaayo tanan nga amuang underground. Let's go. Nakulbaan ang nagvideo. See? Dili ni mo makita ang lawa. Mao kini nga mong underground. So diri ara. Kita ninyo. Why lawa. Kanawa i-room tour. Ikuha na ra kay makaron ipakita nila nga wa joy lawa. Kamao manghinlo si Ara o si Sara. Oh, di ba? Makaingon ka, oh. What ay? What's ito? Okay. So, maon ni ang underground. So, makita ninyo atras si pod gamay. Kani si sa underground ni kanang wa pa ni sa hugaw ni kaadto sa una. Hugaw ni si Jack kaadto sa una. Samot na karon. Di, hinlo marag ning danag og gamay. So, sa pagkakaroon ng gimuan sa gayhayan kay kanang kuan man tungod sa kadaghanan mong sanina ba? Like kuanan kabutangan sa amo lang ihay-hay diri. Oo. Kani soon amo ning aning himuon kaluyan sa Ginoo. Makita ninyo maning himuon na anhin mi dinhi mag-video kay. So butanganan na dinhi mo ni music room ni Sarah Hamis. Way bugas. Okay, balik ta diri. O napo ko ipakita ninyo nga hinimo ni sila ni Aileen, ni J. Bayot ug ni Jipoy. Pinakakusgan ug pinakaligon nga abuhan sa tibuok Danau. Follow me. Take note, wala siya maghirig. Straight ang among abuhan. Let's go. Mo na wa maghiring straight kaadto ang hinimo ni Jipoy o ni Bayo ligon pa mo na kinaligon ng abuhan sa tibuok Danau. Kaluoy sa mga carpenters diha lupig mo hinimo nila wala maghiring. So kani mo niya nga kung dinhi sa basa-basa nga iro si Rathni mao ni breed ang breed niya iro ug muka og tai sa baboy. Oh, mana si Ja mo na hype mo na ara sig katawa ara. Nasuko sila kami di ay sponsored day mi sa Skyflakes. Gisponsoran mi sa Skyflakes. Thank you Skyflakes. Pero di ay. So, mo ni ang mga kanunon. Kani si Ja, nagbutang ko ani kay kanang kanunon ni si Ja sa hybrid. Nitaw kanunon ni Ara. Dali. Sure. So, mo ni ang kwarto dali. Atras si Ara, basta makuratan sila. Pak! Unya na ta mag-room tour. Makita mo sa ang kwarto. Walay pilunong habol. Ang mga arinola nilabog na daan. Ang kortina kinahapsayan sa kwarto. Kung unsa kahapsay ang akong kusina o sala, mas labaw pa ang akong kwarto. Diba? So karon temporary lang ning house tour sa pagkakaroon. So watch out, mag room tour ta. Thank you.